Sa ikatulong adlaw sa Oktaba sa Pasko, octave of Christmas, that is 10 days after Christmas, ang atong atensyon karon napokus kang Juan nga magbubunyag. Juan nga apostol de. Nga naman, si Juan ang nag-introduce kang Jesus as the Word made flesh. Sa iyang ebanghelyo, siya ang pulong si Jesus. Sa wala pa ang panahon, wala paghimo ang kalubutan, ang pulong na ana. Ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios. O ang pulong na himong may nagpakatao, become flesh, na himong sama ka nato. So, konektado kayo siya sa incarnation, ang pagkahimong, ang pulungan na himong tao, incarnation. So, gitagaan siya na kung pagtagad, datong gisulog ang iyang kapistahan karon. Siya ang pinakabata nga apostol, the youngest, o siya ang pinakasuod kang Hesus. Siguro bunso man, mas close siya siguro sa tanang mga apostol kay kang Hesus, kay sa uban kang Hesus. Siya, gitawag niya iyang kaugalingon na ang tinun-ang gimahal ni Hesus. Muna iyang itawag siya iyang kaugalingon na gimahal ni Hesus, kay nga naman nasinati niya personally ang gugma ni Hesus kaniya. Isip bunso sa mga tinunan. Close siya pang Hesus. Naminaw siya pag tinuod sa mga pulong ni Hesus, iyang ipamalandungan. Atong makita, atong mabasa sa iyang ebanghelyo, lahi ang iyang ebanghelyo. Lawom ang iyang pamalandong sa mga pulong sa Ginoo. Muna si Juan. Unya, dito sa katapusang gutlo ni Hesus dito sa Kalbaryo, sa diyang siya nagtinga na dito sa krus. Si Juan dito, sa tanang mga tinunan, siya lang ang dito nag-atubang, wa mahadlok. Ang uban na nago, o sa kahadlok, siya o si Maria, ang ina ni Jesus, o pasang usa ka Maria sa nga nakasuod, kamahal ni Juan si Jesus, o si Juan, imasa ni Jesus. Ano siya, ang tinunan nga gimahal ni Jesus, munang yang titulo. Nya dito sa krus, giintrigar ni Jesus si Maria kang Juan. Woman, this is your son. Son, this is your mother. Kita nato ang special na relasyon ni Juan kang Jesus. Sa tanang mga tinunan, mga apostoles, si Juan lang ang maragwa siguro mga martir. He died of old age dito sa Patmos. Kaya dito siya gi-exile sa Emperador. Sige, kalimutan ko pangalan. Dito siya kay siguro nasuko kaniya ang Emperador kay sige sagsangyaw bahin kang Kristo. Dito siya namatay of old age niya. Ang iyang mga sulat, it's about love, loving one another. Muna dako kayo kabaguhan ni Juan kay atong batan-on pa siya very tawag sa kanila sa iyang igsoon nga si Santiago, the sons of thunder. Kaya mga high blood tong mga batan-on. Gusto nila nga one time si Jesus nasulod sa usa ka sa kabalangay na wala sila gidawat. Nasuko ni si Juan. Ginoo, gusto ba nimong mag-ampo kami? Na paulan og kalayo ka ng mga tao nga wa mo dawat nimo. So gitawag sa sons of thunder kay very impulsive. Pero isang natigulong na siya, very nag-mild siya, mellow down ang iyang mga kwan.
Siya ang ang yang ebanghelyo, ang gospel of love. Let us love one another because God is love. If we want to experience God's love, we should love one another. Should remain in His love. Siya. Pag hinigugmaay ka mo, ingon nga ang ginunay gugma ka ninyo, pabilin ka mo sa gugma sa Ginoo. Pag establish relationship with Jesus, no? Intimate relationship with Jesus. Unsa man nga abot pa sa intimate, close relationship sama ni Juan. Elder brother ni Juan si Jesus. Kuya. Nga nasa duta ang atong relasyon sa Ginoo nga. Pwede itong mudangop sa Ginoo. Kang Jesus, isip atong igsuon nga di ta ka ng mataha, di ta mahadlok. No, he is our brother. Usahay with ang atong mga sa Ginoo sa taas. Diyos, layo kayo. He is close to us. Muna nga, ang atong relasyon kanya sama sa kaigsuon. Pwede na magpadayag sa atong mga problema. Di na mahadlok. Kanya ka lang relasyon atong ipadayag sa atong sikataw. Ang atong gugma sa Ginoo, kinahanglan atong makita sa gugma sa atong isikataw, labi na katong mga tao nga nang hinahanglan sa atong pagtagad, nang hinahanglan sa atong panabang, sa atong kaluoy, sa atong pagsabot. Kinsa man na sila, magsakiton, kana magagilupikan, na wad-an og ustisya, the elderly, kami na mga wala na nag-atiman, we show love to them. Kay nga na mo siya ang pagpakita sa gugma sa Ginoo alam na nato. Adunay giingon si Juan na nag-express sa iyang relasyon sa Ginoo. Sa in English, ako kita ani sa Binisaya ko. We have come to know and believe in the love God has for us. We have come to know and believe. Nindot na sa Latin pala nakalibot ako. We have come to know. Nga naman, atong nasinati, alam kang what? Nasinati niya ang naila, na-experience niya ang gugma sa Diyos alang kanila. Can we see that? Ato bang nasinati, na-experience ang gugma sa Diyos? Kung nasayip kita, ang Ginoo na buhi siya na gugma ka nato. Kana nga conviction niya, come to know and believe in the love of that God has for us. Siguro siya, muna sa ang tinunan nga gimahal ni Jesus kay na-experience niya ang gugma ni Jesus personally. So makaingon siya, ako ang tinunan nga gimahal ni Jesus. Wala na sa pag-ingot ka ako magtinunan wa gimahal ni Jesus. Pero siya, nasinati niya personally ang gugma ni Kristo alang kaniya. So makaingon siya, ang tinunan nga gimahal ni Jesus. Kita ba makaingon ta? Ang tinunan nga gimahal ni Jesus, makaingon pa na sa atong kagalingon. I am the beloved brother or son of God. Gimahal ba ta sa Ginoo kay na sinati nato ang iyang gugma ug sigurado ta sa iyang gugma. Hinatunta nga sama ni Juan at pwede natin matawag atong kagalingon ang tinunan, ang sumusunod ni Jesus nga iyang gimahal. Kay atong nasinati iyang gugma pagmahal kanato in a personal way, in an intimate way. Hinaot pa unta.